Sus, ginawa ko guys, mingawan lagi ko na siya na. Pwede naman din ako muli, dahil na ko dyan. Nandiya. Hi guys, magandang buntag ninyong tanan. Ako na po ni Season Burst. Ngunay guys. Yeah. Mingawan na po kong nanay guys. Asa mo nagdali? Karoon. Kamu nagkakaroon? Nandiya. Sakay ko lang alas 4 sa hapon. Maditin, nasi mo maditin. Mingawan na po ko ni Munay. Una po ni nagbalik din mo po. Oh. Muli na ko. Nandiya. Alas 4 ko. Pwede pa huwag mas buntag na laman. Magtukoy las Julie unjang. Nandiya, tukoy da din. Huwag makos buntag mo sakay. Masakay ko huwag alas 7. Sadyo ko ning tatay. Loy lamas tatay guys. Ikuha nga sa pag-uli. Saan naman to may bana. Sige na magpangutanag. Kano pa pa na uli. Ang dilawan tayo, balik-balik naman po ko dani, dahil bitaw Cebu. Lagi na dagang kwarta. Ano dahil grasyahan, makasweldog dako-dako. Makauli. Pwede naman gaya din na mabalik tayo, dahil na ko po dyan. Saan man na may bana, tapay anak sa pangutana ka sa kumuuli. Nadyo, kung gano'n plano, isa na lang kauras at kani kung gigapot ang mga tutpadong sa airport kay mahal mong pagpamiliti. Ito, may konti. 600 Manila. 685 ang pamatay ligas. Ano ko, ito 700 kay jeep pa. Plano na karon pa kunin gawron. Kita. Plano ko. Bas ako naguli. Mahal magbas kay sa aeroplano may brato ra. Ano sa kabulikan? Ha? Sa promo ka. Promo sa bus? Hindi na ako mag-aeroplano tayo ngayon. Magdako ko an. Magdako ginamos. Kano sa pagka mabalik tayo? Dako ko na yung... Ha? Ano sa kabalik? Siguro. Nakakinsi? Si Julie lagi ningan nga 17 ako na kung balik kay birthday pag-irig ginakan sa city. Ano asa mga malaga? Hindi kay nagkuha naman dun balik na kuno ko. Gusto mo ba't dati na mas taong sa domingo mo ngayon? Muna o, bini muna o. Sige. Ang ilan man ang papalitan. Si Jaka papalitan kaya naman sa pili ginamos. Tama lagi mo yung balikan mo gago. Lamira ba ginamos tong des ni Agi isang sawa sukra. Balik tawag uli na mag-asin doon. Di lahi. Madidin. Mingawan na po sa Mama Gigi ni mo yan. Kano Madidin? Mingawan na po sa Mama Gigi ni mo. Mingawan na po. Dali dahil. Hindi kayo buwa pa isa ka. Bukan di mandaan na. Makaabot naman dari. Nakoy 1,000 makauli naman ko. Nakoy 2,000 bakan part na. 2,000. Matidin. Tigang kamot mo matidin. Ang ganun may bus. Bus, mahal bus. Bus na po mahal. Sige, pag makauli ko mga wapay December, balik na po ko dani. Yung tigong nga lamang ko. Tigong-tigong o ginagmay. Bali mo kay ang ibot baby. Yung po, nagandang tigong ko. Yung pumunaan. Dalira, mamuli ko kay danaramas talo o. Dahapit na pod mahuman nagpir dito sa dalagit samot na ka. Wa na lisod mo uli. Eh, sana. Ana nakos dalagit mo sakay. Dewa na. May hawak-wak mo nalagi. Nakoy hawak dalagit guys. Mapoy mong pagmata. Kuha nga kikilo ng barangan. Tinoday na tay ng mga barang-barang. Kaya na, jaga nakagiwi daw. Ng barang. Pero kanang barang naajud na tay. Oo na, barang nga dyan may kawanan doon. Ikaw na pag-agnapan mo ibaran doon. Diya karon kan mamamarang na pa Wala din naman nakatuhan. ng barang. Pero tinajud nga na barang. Oo, nagkagunay mo ulit eh. Katay sa una, katong na Pero di ka madot barang wa kaysa Yes. ug sadaan kag barangon ka madot lang ka. Siyempre. katong kuan day. Hindi day ka mahaglak og barang kay Hinumdok mo tayo katong na Uya ba itong kri nga yung itong likuan nga.
to, hindi ko na makaya ba sa una, para maputol. Hindi mo ano itong grade mo. Barang lagi. Barang. Hindi tayo tamahaglag og barangag wa tay sa. Barang mo ka makasa ka na mga taon. Ang kwarta din ni ka, mutuo ka din ko. Kasi kwarta mi ka. Tatay. Kung ginawa na nga tulad tayo pag nga Unsa bay kwartang mi ka? Kana oras yun naman kuno to. Daga mga kwarta lang. Oras yun, di pang binuangan lagi mo. Ah, nakasuway naman ko katong naigimuan mong tatay kwartang 1,000 nga sinaw sa sigarilyo. Hindi ni papalit og sarili nga tising sa una kay. Diwan mo sugot og utangon. Ang gino. Gimuang tatay 1,000 ka, palita ka. Tubuan lagi na. Dito ba? Ito, ngitay nanti siya palitan og saging, gawa may sinsiyo day. 1,000 na kwarta. Sige hatag lang masaging. Gitu ba? Di utang. Giutang. Da pila ra pud to ka minuto tay mo balik og pagkapapil. 24? 6 oras. 6 hours ra mahimo mabalik ng papel. Sinang dayang, ang dayang. Kaya wata tay guys ka mamuhi mo kwarta. Ano na ipulit at video okay? Ano ko na yung tao karaoke nga na datong danggan dito ang utong. Makandayang. Kamusta naman kayan? Okay ba? Okay na ka. Wala ka maglag sa Na, laptop na. nakuhan daw sa tinder sa tag 1,000 tatay. Magkuhan mi guys, magutan dia nagharo si ate kamunggay. Nanja among isubak daring dia. Hindi namang sinugbang nga ragatan isda. Mama Mirin, yung kamot, Mama Diden. Kalaming isda, basta nasubakan. Sobra na mo dito sa dagat gapon naman mahurot. Kaya pa itulingan na. Napod na. Nag-vlog ko dito. Na guys. Mo niya mo ang sagulan o kuan guys, utan kuan guys ganas. Ang sajuhan ni ate ng mulay dito. Mama Diden. Ay, di talaga. Mamas Mama Mirin, Mama Diden. Mas langit. Ha? Na nagbutong? Grabe sa TV nga laging kabuutan tay. Pong bana ng kabuutan. Muli na ko yan. Nga wala sa mama Gigi mo. Hindi ko guys, biko guys. Niluto ni Manangilin. Ang lamiyagi diyang biko. Papisaging. Lamiro dito sila ginamos. Napatay ginamos no? Waman dito, abi kong nadaris lanay. Ang ipangita, pasiguro sa garden. Hindi sa gikan. Ito, ginawari nanay yung kakapagbugas, 5 kilo. Ha? Hindi, daris nanay sa. So, nag-vlog siguro dito. Namukpo na silang duha ni. Sabi, hindi po nila. Ay, sa pepino siguro. Ano manis taga. Naon na darig. Ano magkakakuha nilang. Kuan. Ano manis kani. Manis ka. Naraman di ka dana nay. Nangita kong haara ka. Naday sila dari guys. Namukpo sila kuan. Pepino. Kinsa ba ring sinilas ang gisuot nga ramang siksiha? Hala. Ang gisuot na yung kilay masuot. Diya guys sila guys. Si Aisa o si Mayor. Good morning everybody. Namo po si Aisa. Diya. Anay, maduhon. Diya nanunod na sila. Ganda. Sa man jud guys nga makalingaw mga jud dari magtutanaw sa ilang garden. Tanaura. Tanaura. Nga ba? Oh, yan na ba ka? O, na uklat. Ano may putang, di putang suka. Di po, Di pa mamupos palijan ay murag aramang dangan ng dagko na. Isa may mo. Ano mo na Kuya Bob ning doso. Isa baro na kayo. Nada na sa titisi. Dagan pa nabilin ay. Basi ganahan sila magdagbatong ba sila tibing. Arang ka-cute tag bungas palijar pang kagamay na. Manapod ni Dari. Guys, mingawon ko daning garden ni nanay. Hindi ko dani maglaroy-laroy. Maunghag ko ra maunghag batong. Mingawon ko dani guys sa kuan ni Ate Ali. Gijahang batungan o gijahang pipinuhan.
So, nagbalik na upuhon, ug sa kumbuan na makabalik. Tanawon laman ni nato, guys. Kaya sa lagi si tatay, mingawon mo lagi si Janaho. Pwede laman dyan kadabuan mo uli. Huwag na alam may grasya, kadabuan ko muli, guys. Kaya mluoy ko nila. Ang mga tiguang na, gahandom sa mga anak. Yan na sila diaskuan, guys, ng ka. Tapok. Na, nagitapok. Wapa ko nakaduaw sa garden. Ang tanaw kasi mga pipino. Nasa tialit, guys. Ang tanaw siya siyang kuhan pipino. Sa midari, suri-suri sa. Paimusa ko na nagsuri-suri, guys. Kimuli na kong Cebu. Ngawon ko daning ilahang kuhan garden. Danirab ako kada buntag. Murari-laroy. Kami ni nanay. Madyo na may nag-uli na puhon. Makabalik ko danig na paning ilahang kuhan garden. Handa-handa rabag bungag kamatis. Na, handa-handa kajong nangumbabit nga kuan, guys, palidya. Dani pudgikan sila sa isa nanay mayor ganiha garoy-laroy pud sila. Ala, naghanang di bungas palidya. Handa-handa bitaw na. Nakarat siya ti Alits, guys, sa ijahang garden. Handa-handa kajong mga buwak. Nagaroy-laroy. Laroy-laroy sa ako kay anjang hapon malargan ako pa dong tagbilaran ug mas buntag sakay na ko barko pa dong Cebu. Nawon ko na nilang kuan garden. Lami ra ba manuroy kidahang mamalit. Nanuroy minitiren daliha na hurot. Damang gisuroy. Pipino ug palidya. Nagilang tawo nga nagtambok ka. Ha? Lagunan lagi, wagula pa ko dali. Nisugod na rabag kuan, pamuwak, dyan ito spikas na rin mga gagmay na itong nimbungan na. Itong gitanaw na mo ni nanay. Ang kamatis dyan ang daghan nagbawo nga to ah. Grabe. Kamatis nga, ang kulaan na dahon. Grabe guys, naalam mo ko ingani sa Cebu. Karagadyang lamiag na ko ingani sa Cebu. Nasa ingani na naman ang takadak ang aluti. Ano ba? Pwede matanam-tanaman og mga pilaka punuan. Lingaw na dyan siguro ko. Suli na ko dari kay gitawag ko. May laming bisita katong mga viewers gapon. Naman dari. Namaw na mo? I love you. Mingawon na sa Mama Gigi ni mo. Ngawon na. Sus, ginoo ko guys. Mingawon lagi ko no si Janaho. Pwede naman din ako muli. Dali na ko po dyan. Kunja. Muli na kunja. Ban ka? Ban ka? Ban ka sibo? Ban ka? Hindi mo matitin. Nilag mo lagi. I love you. Sus, ginoo ko guys. Basta dyan niya magpaghag. Guys, nga namaho mi guys. Basta si tatay. Kaliana. Tapos nanig si tatay. Namitin ako sa buwi. Nasibutan to, mapatitin. Nawa, may Mickey Mouse na buhi sa Cebu. Sa ba na natin pangitangan ng Mickey Mouse na buhi? Ilaga yan ah. Ilaga. Sa mata mangitag Mickey Mouse na buhi? Kaya Mickey Mouse, ilaga na. Anong ganahan makag Mickey Mouse na buhi, day? Lagantatan nga mga titi. Na may palabas na natin eh. Hindi na. Kaya sa ating mga pwede kami na magtambala, muna. Daghan nagtambo ngayon nun. Ginuha ko ng bata. 1 week naman na ni. Nagkita mo na Bernice. Guys, daloy ka dyan sliksian, guys. Kaya dyan dyan mama. Kay sabi lang dyan mama, manarabaho. Manarabaho mag-dyan mama. Sabi lang kay nakuli si mong mama. Makapalit si mama o gimuhang duwaan o gimuhang cake si mong birthday no. Mukha mas mga magborta. Kapit na gimuhang birthday. Ano ka Buhay ng kuning bata o bidyahan sa inahan. Parang kaluoy. Nilog pas unod isda. Nga dyan nag-cry-cry. Tunas ay sa guys. Narbaho na. Parang kaluoy. Saglaman kay, upay na nag-cake ni mo. Ano may... Hag na ni mama. Dali, hag na. Hag na ni mama. Nagabay mama. Dalay cake, daghan, nag-uli. Duwaan po din sa kasaan. Duwaan. Barbie. Dali. Musunod na mo mamitiri.
Bato mo ala Ate Lilian di. Ay, ugma mo. Musunod daw mo. Wan. Hapas naman mo ni Mama Tiri, ugma. Hapas mo ni Mama Tiri. Mama, magbantay din mo kayo naman. Magbantayan si Mama bata dito. Lupo-upo, kadyo. Buka malas sila, mag-ibili ko muna. Pero ay nagkuha niyo, mahilaw na lagi na, naglakaw. Mayroon mo na. Nagano na ikaw. Dalibe. Ihatod na ka, ugma. Namas ang gulo para makatuon.